Iligan, no? Okay. Michael Tingas, oh. Ako lang testimony ng akong mama sa pagka-hospital. Okay, sige. Testimony ni daw sa iyang mama sa pagka-hospital kasi sila may nagbantay. Okay, mga igsoon, bambang pagmaster, ikaw may nag-ambang po ng Diyos ng Diyos ng Diyos ng Santo sa Katunayan. Bambang tagbintanan, ako si Michael Tingas, usa ka taga-Iligan missionary. Ang akong mama, ako lang testimony ha, na-hospital akong mama sa Iligan City Hospital sa tulo ka adlaw. Pag ikapat ka adlaw, gideclare sa doktor, ipatawag ni nga doon, dawat na lang ni kaya inyong mama kanang gisuksok sa ilong sa baba kung pasasyon na muna patay na siya, wala na siya. So akong gigna ang doktor, tagain lang ko buha ka adlaw, ayaw sa tanga kaya akong pangayoon master masumpayan ang iyang kinabuhi o patas ang aron makasaksi sa iyang pagbalik. Gihagit gila ko sa master kung tinuod man jud ka na ikaw ang Espiritu Santo sa kamatuoran ug ikaw ang gatumanan tabi ang mama og taas na kinabuhi ug sumpay kini tinuod kini akong gipangayo kaniya kung nagdagaya man yung pagdungog o pagpatalingog ka no, ani ako karon sa iyang hapan tinuod siya akong testimony gipangayo ginako ni master nga mabuhi pa akong mama o kaluoy sa Dios gihatag ni master ang tanan magpasalamat ko sa iyong paghatag pag-ayuda kan po daghang salamat master sa inyong pagtuog pagligon ayaw ginagpatla kasi master gid ang Dios unsa inyong pangayoon ihatag dinhi daghang salamat. Okay, tama na mga kigsoon no? Ang doktor, di na nakunhon ang doktor o puwason daw to katungkuan, oxygen para paginawa sa iyang ilong mamatay na gid kuno daw to nihangyo siya nga tagailag kog duha o tulo ka adlaw dok di tagaag pabor kay kung dili ito bisag magkanunay naaman nga mabuhi ka pero adto gyapon ka paingon na magastuhan na lang ka sa ospital mo itong gideclare nga kuan na unsay gingon sa Biblia. Ang Biblia sa 2:22 sa isa sa biyae ninyo ang tao kansang gininawa ana lamang sa iyang ilong kaysa unsa man nga paagi nga siya pagatagdon kabaluman kay naamay aparato di pabiyaan wala na gyud wala na mahimo di nang ampo siya kang master tagaan og lugway na si master may ang ampuan